Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, ining handumanan sa usa ka awit. Ug iyon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marvin. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, You and I. Pa, unang hilon ako ninyo nga madto kog Manila. Ay, magunsa man kas Manila dong. Bitaw, sumay buhaton mo sa Manila, Marvin. Ngita kog trabaho, pa. Kung ani lang day kas ato mangitag trabaho, Ato na kong trabaho sa Manila, kay na may mutabang na kog makasuod kog trabaho dito. Ug gusto ko nga makaadtog lang yung lugar, eh. ay, o niya, unsa may plano nimo dong? Ato lang ning paadtoon sa Manila si Marvin? Paragahan na eh. Tutor, sakto na si edad. Salamat ninyo, pa. Oh, abi na kung di ka madayon og ani og Manila daw. Happy gigaw kay murag ni pugong man. Pero nadugay ni tando ray. Okay kayo. Di pa isagay kugaw nga nakaanhi kugaw. Aron makita ko unsay hitsura ning Manila. Mao jud gaw. Daw, unya, kanusam ko magsugod og trabaho. Oh, ugma ihatod na ka nako sa imong trabahoanan daw. Di ko magkagwanta ning trabaho ara nga ni ara sa bahay. Di mo sa taong makita unsay hitsura ning Manila, eh. Ako ino nang akong igagaw nga musutog lang yung trabaho. Unya, balhin na lang ka. Ugaw, balhin na ko lang yung trabaho, eh. Ay, ano, naalang permis bahay, kay laay kayo. Oh, nakoy kaila nga nangita og tao. Hmm? Tig-deliver. Tig-deliver og tubig kana. Unsa man? Okay kana? May dito kay stay into dito. Sige, ikaw, ka na lang. Murag okihan ko yung trabaho, ara, kay mag-deliver ko tubig, magkagawas-gawas ko. Hi! Ikaw na yung giingon ni Junicio nga ingig-agaw nga gipasod niya din, Ako? Maayo hinuon kay parehas ng Bisaya. Ako din si Christina. Ikaw? Marvin. Ingin-inigid ka, Chris. Mutabang ka dinis tubigan kung wakit trabaho. Ovin, uy. O sarabi ang tag-ihaning atong trabahoan. Mao na nga kung may nga ang pikas tindahan, aw matabang na nasagod din tubigan. Okay kayo. Aron, di sa kong maglaay din, eh. Nakoy kasulti-sulti ba? Mao gyud. Chris. Noon saan ka? Sakit akong likod, uy. Di pa nuot tingali ka. Basin, gisingot ko ganing hagod kay nagpa-electric fan ko. Agi lang, ako niya nang hilutan niya. Kumao di ka mo hilot. Kumauwi. Hilot ako niya ha, inipinira na to. Sige. Kana diha, Vin. Sakit kayo na, Vin. Hindi. Maayuha man day mo hilot ni mo, uy. Naigo gid ni mo. Ikaw agad. Ingon bitaw ko nimo nga kamao kong hilot. Vin. Uy, nalapas man ang imong kamot, uy. Uwa naman na sa akong likod. Buwa na, Chris. Nanginip ako, eh. Chris. Morphine. Morphine. Ikaw ha, mapahimuslanon kayo ka. Nga naman. Oo, dili ko ta uyab. Nya, nakuha ko nimo. Di man tao iya, pero di kasi nabot ng tando, ha. Unyan, saan man ni Ron? Uyab lang, ha. Kay, nakuha naman ni mo akong pagkalalaki. Amaw. Agay. Chris, I love you. I love you too, Marvin. Oh, kumusta man ka dinigaw? Okay ra gaw. Nalingaw ram sa kusang trabaho rin, eh. May noon. Agaw, unsa man ka tinuod ako nahibaw-an gaw nga uyab na nimo si Christina. Oo gaw.
Ha? Gaw. Hmm. Ayaw og kumpiyansa gawa. Anong gaw? Basi nun niya bag makapamabdos ka ba? Na, pait na ba kay dinis Manila gaw? Kanang imong sweldo, adigin na makapaigo daw kung naana kay buhion gaw. Aw, magamping rin gaw nga. Di makapamabdos. Chris, gabi nga rin ko nakabantay mo ba nga guol ka na naong ni mo? Ano sali ka? Wala akong problema, Vin. Ha? O sa ba problema? Mabdos ko. Ha? Shooter tayo, kawi. Ang saan man na to? Oo niya ata magsabot na Chris kung mudako-dako na imong tiyan. Nako, niresulta gid ay nga kung giingon nimo. Lagi ko. Unya, usawa na nimo ron? Naglibog ko nun sa akong buhaton ini ko. Ha? Imo kong papaulion sa amo? Maunta na gusto na ko, Chris. Pero nga naman, Magkadako na mo din matihan ko. Unya, kung hindi ka mga anak, sigurado mo yung magkalisod-lisod na kay kuangon na akong kita. o niya ikaw. Ilang, muapas ang bunin mo kung makatikom ako. Basta ha, O, lagi. Atagi kasi mong address, me. O sa imo sab nga contact number. apa sabi agad ko, Vin, ha? O, lagi. Pangandam na kay palagahon ti ka ugma. Uy, gipapauli din nimo si Christina bay. Aw gaw? Ugaw, kay murag di yun ako kaya nga ari siya sa Manila mga anak. Aw, sakto man sa nimong gibuhat gaw. Basta siguro alang gyud ha nga imo siya nga paso dito. Ugaw. Uy. Ang dibag mga kauban din eh. Padong siya eh. Hi. Hello. Bago ka din eh. Igsoon ko sa tag-iya din hi. Ako lang sa'y tabang-tabang din ni samtang wa pa kakuha og tao si kuya. Mau ba? Ako din si Marvin. Margie. I love you, G. Oh, Marvin. Mau na tinuod. Ginahan ko mo. May chance ka ko? Nga nung mulimod man ko nga, ganahan man sa ko ni mo, Vin. Kung muna, kita na. Oh, Vin. Uyab na ta. Happy. Happy kaayo. Salamat nga gitukyan mo na akong iyong pagkabay. Love ti ka, Vin. Maong wakit ko musupak sa imong gihangin na ako. I love you, G. I love you too, Marvin. Sa, mubalin na ka? Oh, Vin. Kaya na naman mupuli na ako. Umuabot na to karon taod-taod. Mo ba? Sige, text lang ta. Okay, Vin. Ikaw na yung bag-o na kong kauban din, eh, Miga? Oh, amigo. Nindot tidak kay puro Bisaya. Magkasinabot kita ini. Maugyod. Marvin. Jenny. I love you, Jen. Marvin. Muna tinuod yan. Bisa to og baglantang nakaila. Pero ganahan na kayo nimo. May chance ka ko nimo. Oh, dili man ka lisod ikog maon, Vin. Ha? Ang buti mo ibasabot nga. Kita na. Oh, Vin. Salamat, Jen. Jenny. Jenny. Marvin. Usa? Duha na kababay ang imo nakuha sugad pagbiya ni Christina?
Oo, lagi ko. Naunsa naman taon ka eh. Nagkamangkas naman ka. Saom na ko na nga. Dahan sila na ko. Nako. Eh, uya si Christina. Kumusta naman? Ako ba takon? Salamat nga ni kontak ka na ako, Vin. Kumusta naman ka? Niya, nagtrabaho ba gyapon? Unya, kanisa makamao ni diri. Hapit na biya ako mga anak. Sige lang, Chris. Muto nga raw niya ko diha. Aba, sabi ako siguro ha. Kaya nangita na bisa sa mga magpapa ni mo. Oo, lagi. Abutan lang ko diha. Oh, uy, si Margie manganawag. Hello, G. Ay, bawal na lang ka ha. Yung mabdus ko. O kinahanglan nga manubag kayo ni. Utsa. Sa may buhaton ako ini. Kuyawan ako anita. Pasi makiminyo si Margie ako. Vin? Vin, may tuyo ko ni mo. Jenny, unsa ba na? Wa na ko regla ka o. Oh. Nagpitik ko positive. Ha? Oo, sa ibot mo ipasabot. Mabdus ko. Og ikaw ang amahan. Unsa? Pida. Mo na akong giingon mo sa una pa. Unsan taon ka eh. Sana, niresulta na. Gaw, tabangi ko gaw. Oh, saan taman ka sa pagtabang? Ubiya ko din eh. Ha? Ako ni si batan akong napamablusan. Tabangi ko gaw. Ay, nangita lang yung problema eh. Ay, pangandam, aron makasibat ka. Vin? Ikaw ni? Oh, Chris, ako ni. Salamat kayo, Vin. Ngayon mong gagituman ni mong gisaad na ako ngayon mo kong apason. Mahal di ka, Chris. O di ko musugot nga malayo pa ka na ako. Salamat, Marvin. Pero, Chris, kawan, nakasa ko ni mo. Kung sa manang imong saan ako nakagipasaylo. Ang importante nga ni ako man ako. Nga matawang akong anak na may ilihong amahan. I love you, Chris. I love you too, Marvin. Saan ako damin ko Sa akong gibuhat nga daghan kong napamablusan, si Christina pag yun ang akong gipili kay mas bukat siya sa tanang babae nga iabot sa akong kinabuhi. Ug sa mga babae nga akong gipasakitan, hinaot na inyo kong mapasaylo. Dinhi na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagading ako tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Marvin nga taga Nunuk Sor Maasin City. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit kadagulahan. You and I.